Mga badi. Mga badi. Pinakbit. Itong tirada mga badi sa panyapon. Ano ito gawin mga badi? Init na siya mga badi. Ito na ibutang ang sibuyas. Tamang sa sibuyas, arus. Ito kaya mga badi para di mapagod. Tinapa rin mga badi. Sulag mo. Pinag yan ang sulag ka lang. Tinapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kabok. Ano mga badi. Nasa kwan. Bok sa. Yan ito ibutaan. Uta. Plano ito mga badi. Sin na mga badi. Sira na deh. Ikaw natin na mga badi. Ah. Ito ito mga badi. Atong utan. Oh, di. So dayong halo-halo. Okay. Ano paghalo din mga badi. Slowly by slowly kay tagak sad ni sayang po. Sari-sari ba? Sari-sari mga badi ba? With tinapa ang supak mga badi. Kloban mga badi. Ano mga badi? Tanta mga badi, utan para healthy lifestyle ba? Sa gunson, sige isda utan sa kasimana sa ning utan. Ito tirada lang mabalik. Si Kanaki, si Zach, si Manya. Yan ang isa oh. Sige rin si kandini ala pag uban-uban gawa sulod oh. Si Zach ayan payag ko wala sa sakit kay para bantay oh. Baby girl si Roxy. Oh, kalami. Mabadi. Ini kadang-kadang mabadi. Ini tinapa rin siya mabadi. Pero lami. Apil na sudan sa mga dogi yan mabadi. Sa mga binuhi na mo. Kung sa mong sudan, pa ilang sudan.
Kayami. Diba? Tilaw na to. Sayuti. Ba't mga ba din? Luto na rin na. Pag magluto ko na siya. Roxy. Alright. Ang cute. Agoy. Check natin kung luto na. Okay, kalami mga badi, luto na mga badi. Ang kapunin ka rin mga badi. Luto na mga siya. Ano na ito mga badi. Puta.